Manguha sa butong nga lubi guys, kay uhaw na mo kay pinarbaho na mo kuan guys. Panapsap guys. Kuha sa mig tubig butong guys. Ni guys, kat sa kong papa guys. Inom sa mig lubi. Magkuha na tagbutong guys. Ay sa ibo sa YouTube. Tubig. Di ka inom de pa? Hawa. Kapoy. Kapsa. Gama tag kutsara guys. Muni kutsara guys. Kaon tak butong. Di kayo ng tubig dahil pa? Huwa. Huwa akong papa guys. Ako radi ay. Ang taklobi guys. Asa? Hindi gab tao. Tama na ni puro bato man de pa. Ha? Ipak ng kapitisip ko ano, babaw. Kaya balinana naman nagkanding sa una. Ito na ilubi o. Dita na ita. May hindi ko. Buya sa ira pa. Ay tanong sa bisul sa asin ko. Muti day. Hili. Sara guys. Hili. Ang parang ikaslasan iya kaya. Di ka mabaw? Igo gurnig dahon kuan akong kuan pa, katol man. Isudan yung bunglay gamiton pang bangag sa mata guys. Ay, inanan guys. Bunglay ang gamit. Nita. Nita. Hurot gid guys. Ayan guys. Ngayon nyo guys. Butong guys. Singuta guys.